Ang Pasko mao ang pagsaulog sa pagkatao sa atong manunubos. Simbolo kini sa dakong gugma sa amahan kanato nga iyang mga anak. Busa maghinigugmaay kita ug magpinasayloay kita sa mga sala. Kay mao kini ang tinuod nga diwa sa bulan sa Disyembre. Kini nga Paskuhanong mensahe hatod kanato ni Honorable City Councilor Attorney Marcelian Tapayan, Chairman of the People's Law Enforcement Board of Ozamis City and Chairman of Committee on Peace and Order of the City Council of Ozamis. Siya, uban ang iyang tibok pamilya, nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig.